Yeshua HaMashiach. Shabbat Shalom kanatong tanan mga igsoon, Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic sa tibok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Og Shabbat Shalom sa tanan natong mga kahigalaan sa Facebook. Mayong gabi kaniyong tanan sa atong mga kaigsuonan sa Mindoro Oriental. Mayong gabi ninyo, Shabbat Shalom sa Jinsan, sa Bulacan, sa Iligan, sa Alubihid, Misamis Oriental, o diha sa Cagayan de Oro City. Mayong gabi kanyong tanan, o sa tanan nakong mga kaparintihan diha sa Mindanao, mayong gabi kaninyo. O anian usab kita sa usa ka mubo nga pagpaambit mga igsoon sa mensahe sa Elohim dinhi sa Facebook. Okay? Kin anoy kulim lasot dabar nigid haimit ila biad haimit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan tundili sa pagdapig sa kamaturan. Shalom alino, we all call Israel, ang kalinaw mana kanato og sa tibok Israel. Dalaygon ang Elohim, mga igsoon. So anhita sa atong mubo nga topic ng taknaas kagabhion. Shabbat Shalom po from Bye Liti. Shabbat Shalom kaninyo diya. Ma'am Angelica Asibido. Maayong gabi ninyo, Ma'am Angelica. Shabbat Shalom kaninyo diha sa Bye Liti. Anhita sa mubo nga pagpaambit mga igsoon sa pulong sa Dunay nga naguluhan. Dali kaayo ang pag-angkon nga kita ang piniling katawhan sa Elohim. Dali ra kayo na mga kaigsunan ang kunon, no? Tinuod na, dali kayo ang pagpangangkon nga kita ang piniling katawhan sa Elohim. Nganong daghan man ang gailog sa pagkapinili. Nganong daghan man ang gailog sa pagkapinili. Tungod kay nindot kaayo paminahon ang pulong nga pinili sa Elohim. Di ba? Nindot kay tawgon nga pinili sa Elohim, perting nindota. So libre ang tanan sa pag-angkon nga sila ang piniling katawhan sa Elohim. Apan lisod ka pamatud-an pinaagi sa Biblia. Munay kamaturan. Shabbat Shalom kanimo, Brother Saniboy Laskay. Mayong gabi sab kaninyo, Shabbat Shalom. Kung usbo na, libre ang tanan sa pag-angkon nga sila ang piniling katawhan sa Elohim. Apan lisod ka pamatud-an pinaagi sa Biblia. Sama sa ilang pag-angkon mga igsoon nga sila anaas kamatuoran. Di ba? Walay reliyon karon sa kalibutan nga moingon sila sa kamatuoran, tanan reliyon. Mungangkon gyud nga sila naas kamatuoran, dali kayo ang pag-angkon niya. Libre sadta sa pag-angkon. Way magbuot na to. Way magbuot na to. Parang kibuloy gud, moingos kibuloy siya ang anak, o kinsay magbuot niya. O kinsay mubadlong sa niya. Libre ta sa pagsulti sa atong gituohan o sa atong gusto. Muna na. Apan dili ka pamatud-an sa Biblia nga sila naas kamatuoran. Ang Biblia maoy atong pasultihon kung kinsa gayud ang piniling katawhan sa Elohim. Balik tas Biblia, diri tas Biblia. Diri ta maghusay sa Biblia kung kinsa gyud ang piniling katawhan sa Elohim. Gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament. Mo ni atong gamiton. Dili kay mag-angkon-angkon ta nga pinilit ang katawhan sa Elohim. Kita ang piniling katawhan. Pero mupugong rata sa New Testament. Dili ta mo basis New Testament kay kung nay mabasa New Testament nga ang Israel may pinili niya, abdi ka mo sa likway, dili ka kay Old Testament na, di na mao. Sayop na nga klase sa baruganan. Kinahanglan pamatud-an nimo from Old Testament to the New Testament. Kung imo bang kapamatud-an nga ikaw piniling katawhan, sama sa atong buhaton karon nga atong pamatud-an kung kinsa gyud ang piniling katawhan sa Elohim, kay ang tanan lagi nangangkon nga sila piniling katawhan. Ang Baptist, ang Primitodist, mga Protestante, bisan ang Katoliko, moangkon man gyud nga sila ang piniling katawhan sa Elohim. So walay reliyon karon nga dili mo angkon nga sila ang piniling katawhan. So para nako, dili sad ko musupak nila kay libre man lagi tas pag-angkon. Anong ato man silang supakon? Kumingon sila nga pinili silang katawhan, mo claim silang pinili silang katawhan, si inyo sad na. Pero ang pangutana, kapamatud-an ba nimo sa Biblia from Old Testament to New Testament nga ikaw, nga kamo, ang imong reliyon mao ang piniling katawhan sa Elohim? So diya tas Biblia maghusay
Diya tas Biblia maghusay. Mao na nga atong balikan pagtan-aw ang Biblia. Biblia mo'y atong pasultihon, Biblia mo'y atong patug-anon kung kinsa gyud ang piniling katawhan sa Elohim. Ang Baptist ba? Ang Pentecostal ba? Ang Katoliko ba? Ha? Kay nga naman maigsoon. Kay ang pagtuo man gud sa uban, kay ang pagtuo man gud sa uban, sa Old Testament, Israel ang pinili. Apan sa New Testament, ang ilan ng mga simbahan ang pinili. Mo ni pagtuo sa uban. Mo nang di sila mudawat sa Old Testament kay nasayon man sila nga pag Old Testament, Israel yung pinili. Pero sa New Testament, ang ilang pagtuo nga sila ay pinili. Mo bitaw na i-teaching nga replacement theology nga kanang mga teaching sa mga Christian replacement theology, sila na pinili dili ng Israel. Mo na ilang buti pasabot, sila nang pinili dili ng Israel. So, mo nang atong klarohon ang Biblia na kung mapamatud-an bagyapon sa New Testament nga ang Israel mao gyud pinili og dili ang ilang simbahan, mga kaigsuonan. Kay kung moingon mo nga sa Old Testament ang Israel mo'y pinili, apan sa New Testament ang amo ng simbahan mo'y pinili, o kami na nga grupo, kami na nga Pentecostal mo'y pinili. Ang pangutana, mausab-usab ba diay ang Elohim sa iyang pagpili? Ikaduha, ang Elohim dili mag-usab-usab sa iyang pagapilion, mga kaigsuonan. Unsay iyang gipili sa sinugdanan, mauusab ang iyang pilion sa katapusan. Di ba? Mabasa nato na mga kaigsuonan sa Roma Kapitulo 11, versikulo 20, 29. So, New Testament ang atong basahon na. Kung makapamatod-an ba sa uban, nga ang ilang reliyon, ang ilang simbahan, mao ni pinili dire sa bag-ong tugon. Atong basahon sa Roma 11:29. Dire sa Roma 11, mga igsoon, 29, giingon, kay dili gayon mausab ang hunahuna sa Elohim labot sa iyang pilion og panalanginan. Kaya kung imong basahon ang title dire, ang kaluoy sa Elohim alang sa tanan. Pero naghisgot gyapon ni sa Israel. Mao kini ang pagpakatig-a sa katawan sa Israel, mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaghanon sa mga dili Hudyo nga manuol sa Elohim. Og unya maluwas ang tibuok Israel. Nas bersikulo 26, maluwas ang tibuok Israel. So Israel ang gyapon ang gimension sa Biblia bahin sa term nga pinili. Ang pangutana to ganina, kung ingon mo nga sa Old Testament, Israel ang pinili, pero karon sa New Testament, ang church na mo'y gipili. Ang among church na, ang among iglesia na mo'y pinili. Ang pangutana, mausab-usab ba ang Elohim? Kung unsay pilion sa Elohim sa sinugdanan, mausab ang iyang pilion sa katapusan. Kay nga naman, kay dili gayod mausab, matod pa ni Apostol Pablo, versikulo 29, sa 11, dili gayod mausab ang huna-huna sa Elohim labot sa iyang pilion og panalanginan. Kita ninyo? Dili kuno mausab ang huna-huna sa Elohim labot sa iyang pilion og panalanginan. Sa Malakyas, Kapitulo 3, versikulo 6, matod pa sa Malakyas 3:6, mga igsoon, niingon dire, ako mao ang Adonai og dili ako mausab. Kita nimo? Ingon ang Adonai, dili ako mausab. Busa kamong mga kaliwat ni Jacob o Israel, wala pa gayod mapuo. So ang Elohim dili di mausab. Dili siya mag-usab-usab, kay dili siya mausab, mga igsoon. Busa ang iyang pagpili gikan sa sinugdanan, dili gayud mausab. Ngadtos katapusan, mao ra gyapon. Kung ang katawhan sa Israel iyang gipili sa sinugdanan, ang katawhan sa Israel mao gyapon iyang pilion sa katapusan. Ngani si Apostol Pablo nagtawag man ni ana nga kehila or simbahan or iglesia, kehila sa Hebrew pa, kehila sa mga panganay. Kehila sa mga panganay. Nasa Hebrewanon, mabasa nato sa sinulat ni Apostol Pablo. So, ang gitawag na kehila sa mga panganay, way lain ang Israel, mga kaigsunan. So, matod pa sa Hebrewanon 13:8, memoryado maning nga mga bersikulo sa mga Kristiyanos, bisan sa mga bata, nga si Yeshua Misaya mao sa gihapon kagahapon karon ug sa walay katapusan. Yeshua HaMashiach is the same yesterday, today, and forever. Sa ato pa, ang Misaya dili mausab, mga kaigsunan.
Dili mausab. Ang iyang pagkadili mausab, ang iyang gipili kaniadto, mausab ang iyang gipili karon. Og ang iyang pagkadili pagin mausab, kung Elohim siya kaniadto, Elohim siya sa karon, og Elohim siya sa umalabot. Kung manluluwas siya kaniadto, manluluwas siya karon, manluluwas siya sa kahangturan. Mao na ang buot ipasabot sa Hebrehanon 13:8. Matod pa si Jeremias kapitulo 31, bersikulo 37, ato sang pamatud-an pag-ayo diri sa balaang kasulatan mga igsoon kung pinili bagyod, tinuod bagyod ang pagpangangkon sa ubang mga kasimbahanan, ubang mga reliyon nga sila ang pinili. Biblia gyud lagi ang atong pasultihon. Jeremias 31:37. Matud pa dire. Kung mahimo ng sukdon ang gilapdon sa langit, og masusi ang kahiladman sa yuta, anha pa niya isalikway ang katawhan sa Israel tungod sa tanan nilang nabuhat. Ang Adonai maoy nagsulti niini. Kita ninyo mga igsoon? Ang kondisyon sa Adonai, nabasa ba ninyo mga Kristiyanos? Kung masukod na kuno ang universo, kung masukod na kuno ang gilapdon sa langit, o kung masusi na usab ang kahiladman sa yuta, anha pa niya isalikway ang katawhan sa Israel. So, nagdamgo ra gid ning mga Kristiyanos nga nagtudlo ng replacement theology nga church na gipili og dili ng Israel. Nagdamgo ra day na sila og buntag. Mo na ingon nagdamgog buntag ra ni sila mga igsoon. Kana mga tao nga nangangkon nga sila na ang pinili. Mga yabag ni nga mga tao. Nagdamgo ra na sila. Nga naman, basahan ninyo ang Jeremias. Kung masukod ng gilapdon sa langit, og masusi na ang kahiladman sa yuta, ay pa man niya isalikway ang Israel. Ang pangutana, kinsa na may nakasukod? Nasukod na ba ang gilapdon sa langit? Nasusi na ba ang kahiladman sa yuta? Wa pa'y sayantes nga nakasusi sa kahiladman sa yuta. Wa pa'y sayantes nga nakasukod sa gilapdon sa langit. Wa pa. So kung way nakasukod sa gilapdon sa langit, o way nakasusi sa kahiladman sa yuta, dili gyud masalikoy ang Israel. Unya, ang inyong doktrina nangangkon kamo nay pinili. Kamo nay gipuli sa Israel. Kay gisalikoy na ang Israel. Naghalhal ra mo. Nagdamgo ra mo. Tama ra nas damgo. Nagdamgo kag mata mga kaigsunan. Kining mga Kristiyanos nga nangangkon nga sila na kuno ang piniling katawhan, gadamgo nga mata. Mga kaigsunan na naginip ng gising, matod pas Tagalog. Dili ninyo matuis mga igsuon. Pinakalig-ong lock. Lock. Kandado sa pulong sa Elohim sa iyang pagpili sa Israel. Sa to pa ang pagpili niya sa Israel gilakan aning pulong nga walay bisan kinsa nga makaabli aning alak. Dili ka way taong makaabli aning alak mga kaigsunan, gilakan niya aning pulong. Unsa ang gilak? Kung masukod ang gilapdon sa langit og masusi ang kahiladman sa yuta, ay pa niya isalikoy ang Israel. Hala, kung kamo gusto mo bungkag sa lak sa Adonai, sa iyang kandado, gikandaduhan niya ang pagkapinili sa Israel. Kung inyo nang bungkagon, hala, sige. Kung gusto niyo lungkabon ang lak sa Adonai, sa ang lak niya sa pagpili niya sa Israel, hala, sige. Sokdan ninyo ang gilapdon sa langit. Unya, susihan ninyo ang kahiladman sa yuta. Sa ingon niya na, imong mabungkag ang lak sa Adonai sa pagkapinili sa Israel. Pero mentras wala pa'y taong nakasukod sa gilapdon sa langit, yun, dili mabungkag ang lak sa Adonai. Mga kamong mga Kristiyanos diya nga nanaginip ng gising, nga mo ingon nga kamo na'y pinili, sugoa ang inyong pastor nga sukdo niya ang gilapdon sa langit aron maabli niya ang lak sa Adonai. Sugoa ang inyong mga leader sa inyong reliyon
nga iyang susihon ang kahiladman sa yuta. Aron nga mabungkag na ni nga lak. Kay gilakan gyud sa Adonai ang pagkapinili sa Israel. Sa ato pa, dili kay sa Old Testament lang, kundi hangtod sa New Testament, hangtod sa walay katapusan, ang Israel nga katawhan mao gyud pinili. Hangtod nga way makasusis kay ladman sa yuta, hangtod nga walay makasukod sa gilapdon sa langit. Magpabilin ang Israel nga iyang katawhan. Magpabilin ang Israel nga iyang katawhan, piniling katawhan, mga kaigsunan. So ayaw mo pagdamgo. Gadamgo man mo. Kamong mga Kristiyanos nga mahilig mangangkon, kami na ang chosen one. Kami na. Sos. Gadamgo mong gising. Ay na mo, anak. Matha ang inyong kaugalingon. Aron mahibalo mo sa kamaturan. Nga ang inyong gituohan sayop. Ang inyong pagtuo nga kamo nay pinili perting sayo pa. Mga igsoon, sayop kay sayop nga sayop. Kung imong basahon ang libro sa Jeremias 31 ngadto 37. Daga mang nag-ilugod na ning pagkapinili, mga kaigsunan, kay karon man gani atong nahibaluan. Nga di lang kay ang mga Kristiyanos ra ang gaingon nga sila ang piniling katawhan. Bisan ang nag-claim karon nga mga Operians, nga sila Operians, ang Pilipinas ila manggong gisusoy, utingkay ang mga karaang mga istorya sa Pilipinas, kay lagi naman gyud kasaysayan nga nahimo lang ning Philippines ang atong nasod sa pag-abot na sa mga katsila, mga igsoon, kay gipahinungod sa King Philip manangingan landag Pilipinas. Kay si Magellan lagi ko noy nakadiscover sa Pilipinas matud pas kanta ni Yoyoy Villame. Magellan was discovered, the Philippines was discovered by Magellan. So di pa hinungod ang ngalan nga Philippines kay tungod kay nasakop tas mga katsila. So nasusi nila nga dili ni Philippines ang ngalan kaniadto. Ginganlan pa nig Maharlika, ginganlan pa nig Kunog Habila, ginganlan pa kuno nig Shiba, mga igsoon anya ang Cebu mao ni ang Shiba matud pa nila. Unya ang Philippines mao ni ang Oper. Unya ilang nasusis Biblia nga ang ngalan nga Oper naas Biblia ug kanang Oper kaliwat na ni Joktan or Yuktan sa Hebro. Yuktan, mga kaigsonan. So unya kay si Yuktan kaliwat lagi ni Shem, unya kay si Shem mao lagi gipanalanginan sa Adonai. Amo ning nagpatuyang og pangangkon mga Operians nga sila sila ang piniling katawhan. Unya ang nakahungog ra ba aning mga Operians, mga igsoon, occult hungog conservatory, ang nakahungog ra ba nila kay mo-claim sila nga Israelita kuno sila og sila original nga Israelita, kay ang Israelita Israel nga mga puti di kuno tinuod. So sila ang original nga Israelita. Ingon na sila kahungog, mga kaigsunan. Sa ilang pagpangangkon sa subay-subay nila sa ilang mga lahib kasaysayan, nga gikan kang Shem, niya kay si Shem lagi nga anak ni Noe nanganak ang Ham, Shem ug Japet, niya si Shem mo'y gipili mo na nga unya kini si Yoktan kay kaliwat man ni Shem, so kay pinili lagi ko ni Shem, pinili sad si Yoktan, pinili sad si Oper nga mao ang Pilipinas, mga kaigsunan, sa atong panahon karon. Atong susiyon ang balaang kasulatan kung sakto ba dili ba hinungog ang ilang pagsabot sa Biblia, sa ilang pagpangangkon nga Israelita kuno sila. Unya diyon sa nila pagka-Israelita nga dito mas kang Yuktan, nga ang Israel dili mas kang Yuktan in taon na bilong. To mas kang pilig. Ani ang kaliwat. Akong ipahinumdom ninyo, mga igsoon, nga ang Adonai usaray pilion. Sa usa ka kaliwat usaray pilion, ana nahitabo. Sama bas example nako. Sama bas kang Abraham. Si Abraham nanganak, pagpili niya kang Abraham nanganak kang og duha, si Ismael og si Isaac. Iyang gipili si Isaac, iyang gisalikway si Ismael. Mo'y gipili si Elohim si Isaac ug si Ismael gisalikway. Wala pili as Ismael. So nga na ba? Unya si Ismael nanganak og si Isaac nanganak og kaluha. Unya ang kaluha nga anak ni Isaac mao si Esau ug si Jacob. Unya si Esau gisalikway, si Jacob mo'y gipili. Sa to pa ingon ana ang pamaagi sa Adonai sa sinugdanan sa iyang pagpili sa tao.
nga iyang himuong katumanan sa saad kang iba nga gikan sa binhi ni iba motongha ang masyak, no, ang magadugmok sa ulo sa bitin, mga igsoon. So usa lang kakaliwat. So muna nga naggahin-gahin siya tag sa kaparte para mo matuman ang saad nga motongha ang masyak. So doon ay mga lahi ba, kaliwatan nga iyang gipili. Na atong basahon sa genealogy ni Shem. Si Shem, sa kang Shem na tahal, laktod, gikan kang Noah, Ham, Shem, ug Japet, anitas kang Shem, kay mo may pinili. Di lang to basahon ng Biblia, kamo na lay basa diya magigsoon, kay malangan ka sa oras na to. Kung ato pang basahon ang tibuok mga kapitulo. So ako na lang i-summarize kaninyo mga kaigsoon, kaduha inyo man ang nabasahan na. No? Si Shem, nanganak kang Elam, Asyur, Arpaksad, Lod o kang Aram. Lima ang anak ni Shem. Unya, ang gipili sa Adonai nga mupadayon sa linya sa kasaysayan mao si Arpaksad. Si Arpaksad nanganak kang Shela o si Shela nanganak kang Iber. Unya si Iber, mao ni ang Iber nga gikagigkanan sa Hebreo, kay ang Iber nagkahulugan sa Ebre sa Hebreo, Ebre meaning sa English, Hebreo nga pagkasulti, Iber or Ibre. Nanganak ang Iber. So si Iber nga ginikanan sa mga Hebreo, nanganak kang Joktan o kang Pileg. O mo na ni si Joktan o si Pileg. Karon si Joktan, ang kaliwat ni Joktan, kay duha man ni si Joktan si Pileg, ang kaliwat ni Joktan si Almodad, si Shilip, Hazar Mavit, si Jera, si Hadoram, Uzal, Dikla, Obal, Abimael, Shiba, Ofer, Habila, Jubab. Umunay mga anak ni Joktan. Asa man sila napadpad? Napadpad sila diri sa silangan. Samtang ang anak, ang igsoon ni Joktan nga si Peleg, mao ang napadpad dito sa kasadpan. So gikan kang Iber nanganak siya kang Joktan o kang Peleg. Dito kang Peleg, timan ini mga igsoon ng saysay sa Biblia. Gikan kang Joktan naputol ang kasaysayan. Wala na. Basahon ni mong Genesis, wala na, magpadayon ang kasaysayan sa kinabuhing Joktan. Dito na nagpadayon ang kasaysayan, gikan kang Shem, dito kang Pilig. Si Pilig, nanganak kang Rio. Si Rio, nanganak kang Sirog. Si Sirog, nanganak kang Nahor. Si Nahor, nanganak kang Tera. Si Tera, nanganak kang Abraham. Mauna ang kasaysayan, to ang continuation sa kasaysayan sa lahi gikan kang Shem ngadto kang Pilig, wala kang Joktan. Unya si Abraham, abot naman tas kang Abraham, si Abraham nanganak dayon kang Ismael, nanganak sad kang Isaac. Unya si Ismael mao ang gikanan sa mga Ismaelita. So wala magpadayon dito kang Ismael ang kasaysayan sa pamilya ni Abraham. Asa nagpadayon ang kasaysayan sa pamilya ni Abraham, tuwa kang Isaac. Si Isaac nanganak og kaluha si Esau og si Jacob. Unya si Esau mao ang Edomites. Edom. Unya si Jacob mao ang Israel. Mao ang Israelites. Og si Jacob nanganak sa 12 ka mga kaliwatan, kay nagpadayon man ang kasaysayan sa Biblia sa kinabuhi ni Jacob or Israel. Ang 12 ka tribo sa Israel mao si Reuben, si Simeon, si Ephraim, Judah, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Isakar, Sibulon, Manase o si Benjamin. Sa ato pa mga kaigsonan, naputol ang kasaysayan sa kinabuhi ni Joktan gikan sa kang Iber, mga igsoon gikan sa kang Shem, ang kasaysayan sa lahi nga gipili sa Adonai aron mopadayon sa kaluwasan, mopadayon sa piniling katawan, mupadayon sa pagtawag sa piniling katawan o magpadayon sa pagtungha sa Misaya, tuas kaliwat ni Pilig, Rio, Sirog, Nahor, Tera o Abraham hangtod sa kang Israel, mga kaigsonan. So nawala na sa listahan, nawala na sa istorya ang kinabuhi ni Joktan. Unya unsa mang hitabua nga kining hungog konservatory o cult hungog konservatory nangangkon man nga sila na ang piniling katawan nga Operians man sila. Asa man mabasa sa Biblia nga si Oper gitawag chosen people o piniling katawan, wala. Nga ninaputol na sa ila mga kaigsunan ang lahi ni Oper. At na ang kono na to ang nason ang kono na to nga ang Pilipinas Oper ni sa una. Pero tungod ba kay Oper ni sa una, wa ni Israelites nga na way mga Israelites nga napadpad diri.
na ay mga Israelitang napadpad dire. So dili ang tanan namuyo dire mga Operians yo. Dili ang tanan namuyo dire kaliwat ni Oper. Nganuman, hinumdumi nga si Oper walay tuli. Si Joktan dili tuli. Si Pilig dili tuli. Ha? Si Joktan dili tuli. Rabaw na ang kaliwat ni Joktan dili mga tuli. Si Abraham maoy tuli kay si dito nagsugod ang kasabutan sa tuli kang Abraham. So si Abraham tuli, si Ismael tuli, si Isaac tuli, si Esau tuli, si Jacob tuli, ang tanang Israelita tuli. O niya, nganong kamo mga Operians, nagpatuli man mo. Nga di man mo kaliwat ni Abraham. Kaliwat man mo Oper. Kang Joktan man mo. Mga pisot mo kaliwat. Ha? O niya, nganong mo angkon man mong Operians mo kung tuli mo. Ang tuli, kaliwat na ni Abraham. Niya karon mga igsoon. Kay mga tuli man ta mga Pinoy, kasagaran gyud nato mga Pinoy, tuli man ta. Unsaon pa man nato pag ingon nga operta, kang yuktan ta. Unsa man pagkahimong kaliwat na nato hong yuktan? Tingali kung nay nangabilin pang mga pisok dire ron sa Pilipinas. Mga tribo nga mga pisok dire sa Pilipinas kung naaman. At tingali, mao na sila yung mga kaliwat ni Oper. Mo na kaliwat ni yuktan. Pero mo iyong kagtuli ka o niya Oper ka dili mao kay ang mga tuli kaliwat ng Abraham mao na ang tinuod. So mo nang balikan nato ang Biblia kay kini pagpangangkon nga sila nahimong pinili gumikan kan siyem di man na mao ang pinili nga katawhan ang Israelita lang si Abraham, Isaac, Jacob ug ang tanang Israelita mo ni gitawag piniling katawan dili ang Operians dili ang kaliwat ni Joktan. Munang kamong mga occult hungog konservatory, pagbasa-basa mos Biblia o pagtuon mos Biblia, sabtan yung Biblia, ayaw mo sig paminaw anang gitawag na tog YouTuber, ha? Mga YouTuber mong dagko sa ang inyong gihimong Biblia, ang YouTube. Ang inyong gihimong dictionary, ang YouTube. Ha? Di na mao. Basa sad mong Biblia aron makasabot mos istorya, aron di mo mahimong talapungo, di mo mahimong hungog nga maminaw mo sa anang YouTuber ninyo nga o itse maminaw mo ana pagkatapos dili bersikulo ang gibasa pero gipatuo mo og nikalawat sad mo kay mga hungog man mo. So muna na. So atong balikan mga kaigsunan ang gisultis Biblia bahin sa pinili. Amos 3 matud pa sa Amos 3. Biblia gyud atong pasultihon. Dili ang atong huna-huna, dili ang atong opinion. Pinili lagi mi. Dili na mao. Biblia nga atong sultiyon. Ayaw pagpaturatoy sa imong hunahuna o sa imong gibate kung dili nimo ibase sa balaang kasulatan. Basihig yod ang Biblia. Ingon sa Amos 3:1 ngadto 2. Katawhan sa Israel. Katawhan sa Israel. Pamatia kining mensahe nga gisulti sa Adonai batok kaninyo nga iyang gikuha gikan sa Ehipto. Sa tanang katawhan sa kalibutan kamo lamang ang akong gipili o gimahal. Kaklaro kayo? Ang Adonai na sa babas Adonai mismo nang gawas ang kamaturan, nang gawas ang pulong. Sa ako nang gikingon, gilakan sa Adonai ang pagkapinili nga katawhan sa Israel. Pinaagis pag-ingon kung naay makasukod sa langit, gilapdon sa langit, kung naay makasusis kay hiladman sa yuta, ay panako isalikway ang Israel nga akong katawhan. Sa to pa, gilakan niya anang pulunga. Kamo lamang matod niya sa tanang katawhan sa kalibutan, kamo lamang Israel ang akong gipili o gimahal. Kanang lamang, ano mo singit man ka? Kamong mga Pentecostal, nganong mo singit man mo, nga pinili sad mong katawhan, kamong Operians, nganong mo singit man mo, nga pinili sad mong katawhan, nga na may lamang gibutang. Mayon tatog, sa tanang katawhan sa kalibutan, Israel, sa tanang katawhan sa kalibutan, usa kamo sa akong gipili, mayon tag ingon niya na. Nga usa kamo sa akong gipili, kay laptod pagkasulti, naapay laing pinili. Mahimong duha o tulo pa kaklase ang tulo pa katao ang pinili, pero kanang lamang wa nay lain ana, kamo lamang ang akong gipili. Kamo lamang wala nay lain, pagpulong lamang wa nay lain. May nanguntag nang ingon lagi nga Israel, kiman inyo Israel, sa tanang katawhan sa kalibutan usa mo sa akong gipili. May nanguntag gingon na pagkasulti nga usa mo, wa man yung usa mo sa akong gipili, kundi kamo lamang ang akong gipili o gimahal. Onya, mingon mo, sa Old Testament man na, Brad. Sa New Testament,
Dili ng Israel. Asa man mabasa sa Biblia nga sa New Testament, dili na Israel ang pinili. Be, asa mabasa sa Biblia? Nga sa New Testament, ang Israel dili na pinili. Atong basahon ko, no? Si Apostol, pasultihon si Apostol Pablo. Roma 9:4. Ha? Matod pas Roma 9:4. Akong basahon sa 3. Alang sa akong kaigsuonan, mga isig kahudyo, tungod kanila mahimo nga tunglohon ako sa Elohim o mahimulag kang Misaya. Kay sila mga Israelita man, matod pa ni Apostol Pablo. Sila mga anak sa Elohim. O gipaambit sa iyang himaya og naghimo siyag mga kasabutan uban kanila. O gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba og nakadawat sila sa mga saad sa Elohim. Kaliwat sila sa mga patriarka og sa ilang kaliwatan nataw ang Misaya. Nataw ang Misaya, ang Elohim nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kahangturan. Nataw ang Misaya, ang Elohim nga labaw sa tanan. So, natuman ang saad sa Genesis ngadto kang Eva nga gikan kang Kava sa iyang binhi mataw ang Masyak nga mao ang magadugmok sa ulo sa bitin. Di insulti gid pa matod ang Apostol Pablo. Nga gikan kanila, gikan sa mga Israelita, kana ingon gikan kanila, gikan sa mga Israelita, nataw ang Masyak, ang Elohim nga dalaygon sa kahangturan. Nataw ang Masyak mga kaigsunan. So, klaro kayo ang gisulti sa balaang kasulatan. Unya atong basahon sa Adon ni Yeshua. Kung di pa matud ang nasayo pas Pablo, si Apostol Pablo sa pagsulti sa mga Israel nga sila ang katawhan sa Elohim. Sila ang gipangita sa Elohim. Atong pangitaon si pasultihon ang Mateo kapitulo 15 bersikulo 22, 21. Unya mibiya si Yeshua ni adtong dapita og miadto sa kayutaan duol sa mga syudad, sa mga sa Tiro, sa Sidon, og usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita, ang miduol kaniya og nagpakiluoy, Adonai, anak ni David, kaloy intawon ako. Ang akong anak nga babae giyawaan og nagantos pag-ayo. Apan wala motubag si Adonai Yeshua. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon, papahawaa siya. Kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kayo. Kananon hawa tagdang kananhon. Unya mitubag si Adonai Yeshua. Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Kaklaro mga ison, lamang ang gigamit na Adonai Yeshua. Boy, babae, kananhon nga babae. Ako gipadala lamang ngadto sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Kaklaro kanya na nga ang mission na isad ni Adonai Yeshua din sa kalibutan ang pagpangita sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Kung dili na Israel ang pinili karon nga katawhan, kay ang mga Pentecostal na nga nung gitubag man niyang babae niya nga ako mianhi as pagpangita sa nangawalang karnero. Mayon ta siya, babae, ako mianhi aron sa pagpangita sa laing katawhan, dili ng Israel. Dili ng Israel, lain ng katawhan, Pentecostal na ang akong pangitaon. Niya na unta ang Adonai. Muna mga igsoon, bisan sa New Testament, dili nimo kapamatud-an nga Pentecostal na pinili. Muna na ang mga kaigsunan, kamo na rin tiwas ug basa niya na ngadto sa unahan. Mga kaigsunan. Anita sa Salmo 147. Unsay gingon sa Salmo 147. Salmo 147 versikulo 19 ngadto sa 20 mga kaigsunan. Matod pa sa ingon dire, gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan, ang iyang mga balaod og pahimatngon ngadto sa Israel. Mo na gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 9:4. Nakadawat sila sa balaod. Nakadawat sila sa saad. Ila ang saad, ila ang balaod. Matod pang Apostol Pablo Roma 9:4. Amoy gisulti sa Salmo 147:19 ngadto sa 20. Gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan, ang iyang mga balaod og pahimatngon ngadto sa Israel. Wala kini niya buhata sa ubang mga nasod, wala sila masayod sa iyang balaod. Kamo bang mga Pentecostal, nasayod ba mo sa balaod sa Elohim?
Di ba wala? Kung nasayod pa mos balaod sa Elohim, kamo mga Pentecostal, di na unta mo makaog baboy. Kung nasayod pa mos balaod sa Elohim, dili unta mo simba sa adlong Domingo. Sabado unta niyo simbahon ang Adonai. Kay mo man ay iyang gipili nga adlaw, diin siya simbahon. Ha? Di ba? So mo na ang mga kaigsunan nga atong sabton gyud ang Biblia. Roma kapitulo 11. Sa ulahing mga adlaw ibalik daw sa Israel ang kaluwasan. Tinuod na brother Sunny Boy Laskay. Naa na mabasa nato sa Roma kapitulo 11. Tinuod na brother Sunny Boy Laskay. Ibalik ang kaluwasan sa Israel. Naa na sa Roma kapitulo 11 bersikulo 25 ngadto sa 29 atong gibasa kaganina. Mga igsuon, buot kong masayran ninyo ang usa ka tinago nga kamaturan aron dili kamo magpakamaalam. Mao kini ang pagkatig-a sa katawan sa Israel mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaghanon sa mga dili Hudyo nga manuol sa Elohim. Muna karon ang kaluwasan ni as Pilipinas, tuwa sa Amerika, tuwa sa Indonesia, bisang asa nga nasod naa pa ang kaluwasan kay gipangita pa niya ang dili mga Hudyo. Pero dili Hudyo pero mga kaliwat ra na sa Israel nga napatla agyapon sa tibuok kalibutan. So manas gingon ni Yeshua, mianhi ako aron sa pagpangita sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Ni asa man karon ang karnero sa nasod sa Israel, napatlaag na sa tibuok kalibutan. Muna ang ebanghelyo ni Adonai Yeshua miabot karon sa bisan asang suok sa kalibutan. Mo nang nahibulong ko, nagkadaghan ang mga Messianic diri sa Pilipinas. Nagkadaghan ang nagbalik sa Hebreo. Daghan ang nagbalik sa Torah. Daghan ang nagbalik sa Shabbat, mga kaigsunan diri sa Pilipinas karon. Kay ngano man, kay naa siya hingpit nga gidaghanon. Pag moabot kuno ang hingpit nga gidaghanon sa mga dili Hudyo nga manuol sa Elohim, og unya ang tibuok Israel. Naman sakto brother Saniboy nga ang kaluwasan ibalik yun sa Israel. Og ang tibuok Israel maluwas. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang manluluwas magagikan sa Sion, wag tangon niya ang tanang pagkadaotan sa kaliwatan ni Jacob. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban kanila, inigpapasko sa ilang mga sala. Kita nimo, gisaaran ang Israel nga papason ang ilang mga sala. Inigmahingpit na unya ang mga gidaghanon sa nangawalang sa mga dili Hudyo nga nagpanuol sa Elohim. Tungod kay gisalikway nila ang maayong balita, nahimo sila mga kaaway. Tinuod sa Elohim ang mga Hudyo. Nahimong kaaway sa Elohim ang mga Hudyo. Unang karon sa mga Orthodox, kaaway pa sa Elohim kay ngano kontra nila ang Misaya, mga kaigsunan. Tungod sa maayong balita, nahimo silang kaaway sa Elohim ang mga Hudyo. Nahimong kaaway sa Elohim ang mga Hudyo tungod kaninyong mga dili Hudyo. Apan kay pinili man silang katawhan sa Elohim. Kay pinili man silang katawhan sa Elohim. Timan ina. Si Pablo nagpamatuod sa Roma 11 nga ang mga Hudyo o ang mga Israelita piniling katawhan sa Elohim. Tungod kay pinili man silang katawhan sa Elohim, gihigugma gihapon sila niya tungod sa mga katigulangan. Tungod sa mga patriarka si Abraham, Isaac ug si Jacob, gihigugma gihapon niya sila. Kay dili gayod mausab ang hunahuna sa Elohim labot sa iyang pilion o iyang panalanginan. Muna na ang mga kaigsunan. Nga akong basahon dire sa 11:1 sa Roma 11:1 kay nagtuo lagi ang mga Pentecostal nga gisalikway na ang Israel, ang mga Hudyo kay sila nalagi ang church na nila maoy pinili kuno. Atong basahon si Pablo mo'y atong pangtanon, ayaw na mga pastor ninyo nga mga pulpul. Anitas kang Pablo 11:1 Busa mangutana ako, gisalikway ba sa Elohim ang iyang katawhan? Mangutana ko niyo mga pastor, Pentecostal, gisalikway ba sa Elohim ang iyang katawan? Kinsa ang iyang katawan? Israel. Gisalikway ba niya ang iyang katawan? Ang Israel. Ingon pang Pablo, wala, gayod. Pero mga pastor, gisalikway na, church na gipuli. Asa ka mo to, sa pastor o kang Apostol Pablo? Ang mga pastor mo ingon, gisalikway na Israel. Kay ang church na gipuli, matud pang Suryano. Nakadungog ko sa mensahe, tema ni Suryano ni Anak Magsoon. Nga ni ako nang gibuhatan ng tema sa radyo sa una. Kanang kang Suryano, akong counter ang iyang katarungan nga gisalikway ng Israel. Kay dili na lagi Israel ang gipili.
Matod pang Pablo, wala gayod. Ako mismo Israelita. Muna'y pamatod Pablo. Prueba nga wala isalikway sa Adonai ang Israel kay ako mismo Israelita. Matod pang Pablo ni anak. Ha? Ako mismo Israelita. Kaliwat ni Abraham. Og sakop sa banay ni Benjamin. O, klaro? Sakop siya sa banay ni Benjamin, mga kaigsunan. Wala isalikway sa Elohim ang iyang katawhan nga gipili na niya sukad sa sinugdanan. Mao na akong giingon. Ang Elohim walay pagkausab. Ang Elohim dili mausab. King sa iyang gipili sa sinugdanan, mausab ang iyang pilion sa katapusan. Kay dili kuno mausab ang pagpili sa Elohim, kalabot sa iyang pilion. Dili mausab ang hunahuna sa Elohim, kalabot sa iyang pilion. Kung nagipili sila sukad pa sa sinugdanan, nasayod kamo sa giingon sa kasulatan, mahitungod kang Elias sa niining sa dihang nangalyupo siya sa Elohim batok sa Israel. Maingon siya, dunay gipatay nila ang imong mga propeta o gigunob ni ang imong mga halaran. Ako na lamang ang nahibilin og buot nila akong patyon. Unsa may gitubag sa Elohim kaniya, may gilain akong 7,000 katawo nga wala magsimba sa Dios nga si Baal. Mausab kini ang nahitabo karon, may pipila nga gipili sa Elohim tungod sa iyang kaluoy. Tanawa mga igsoon, dili lagi maubos ang Israel. Mo tang ingos malakyas kaganina. Ako Elohim nga di mausab. Mo hinungdan nga kamong mga Israelita wala mautot. Kamong kaliwat ni Jacob, ni Jacob wala mautot. Kay dili siya mausab nga Elohim. Kay bisag ang mga Israelita makasala. Ingon si Elias, hurot patay ang mga propeta. Basig wa na magsimba nimo, matod pa sa Adonai kang Elias na ako'y gilain. Na ako'y gipili. 7,000. Matod pa sa Adonai. 7,000 ka mga tao nga wa pa magsimba sa Dios nga si Baal. So nagiilain ang Adonai, magison aron ang lahi sa Israel magpadayon o magpadayon ang iyang tawag sa kaluwasan pinaagi sa mga katawan nga iyang gilain, gipili. Muna na ni ata karon. Nya karon ang atong pangutana sa Pinadiyag City 4. Kini saman kung mingon ka nga wala na dili na pinili ang Israel kay ang church na gipili. Nya kining Pinadiyag City 4 nga gisilyuhan. Kining 144,000 nga gisilyuhan diri. Ang pangutana, kinsa man sila? Nasa church. Kaliwat na sila sa church, sila mga igsoon. Unsa man sila? Ha? Matod pa sa 3, ayaw hilabti. Mingon siya, ayaw hilabti ang yuta, ang dagat, ang kakahuyan, hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Elohim, kapatikan namo sa ilang agtang. O gisugin lang ako nga ang napatikan sa silyo sa Elohim sa ilang agtang 144,000. Asa man gikan ning 144,000 ka mga tao? Gikan sa Baptist, Iglesia ni Cristo, Born Again, Mormons, Saksi ni Jehovah, Pentecostal, ana ba? Asa gikan ang 144,000 gikan sa tanang banay sa Israel. So wala mawala ang pagkapinili sa Israel. Wala mawala ang pagkapinili sa Israel kay bisan kining 144,000 nga yang gipili, gikan man gyapon sa 12 ka banay nya kung gialisda na. Mingon mo wala na ang Israel gialisda na. Dili na unta gikan sa 12 ka banay sa Israel. Dapat gikan na unta sa mga kasimbahanan, sa mga kasiktahanan o sikta sa mga reliyon. Kining mga tawhana kining 144,000. Pero asa gikan? Nagikan sa nya mingon inyo nagyapong idenay nga dili na Israel ang gipili samtang ang 144,000 na lista nga gikan sa banay sa Israel. Anhitas Pinadiyag Kapitulo 21 versikulo 9 ngadto sa 14. Kung ang Israel gisalikway na mga igsoon. Atong tan-aw kung gisalikway ng Israel. Tinuod bang gisalikway ng Israel? Unya miduol kanako ang usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka panaksan nga puno sa katapusang 7 ka katalagman. Miingon ang anghel, dali nga ri og patan-awon ko ikaw sa pangasaunon sa nating karnero. Unya gigamhan ako sa ruwak o gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid o gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad
nga mikonsad gikan sa langit o gikan sa Elohim. Naggilak-gilak gini sa himaya sa Elohim. Migilak ang syudad sama sa mahalong bato nga daw haspe o tinaw sama sa kristal. Kini may dako og habog nga paril ug may 12 ka ganghaan nga gibantayan sa 12 ka anghel. Timan niha dunay 12 ka ganghaan ang maong syudad mga igsoon, ang Jerusalem. 12 ka ganghaan ang paril. Unya diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan sa 12 kabanay sa Israel. Kita nimo na. Kung gialisdan na ang Israel sa church, kung ang Israel gialisdan na sa Pentecostal, kay ingnon nato Pentecostal na ang pinili, mga igsoon. So ang 12 ka tribo wala na unta malista dire sa New Jerusalem. Ang ilang alagay gialis na naman. Di ba? Dapat ang nakasulat dito sa New Jerusalem ang 12 na kasikta sa Pentecostal. Kung ang Pentecostal mo na pinili. Ngayon ta, ang nakasulat sa 12 kaganghaan mao ang ngalan sa 12 kasikta sa mga Pentecostal. Ana unta mga igsoon. Ha? Pero unsa mo, ang 12 tribes mao lang gihapon ang iyang pinili bisan sa katapusan. Sila maoy giandaman sa New Jerusalem. Ang ilang ngalan maoy nakasulat sa pultahan, sa mga pultahan. Di ba? Kung ang mga Pentecostal maunay mga pinili karon, sa ako nang gikaingon, mga ngalan na unta sa Pentecostal nga mga grupo o mga sikta ang gisulat sa 12 kapultahan sa New Jerusalem. Dapat unta naguna ang Assemblies of God Church. Ningon ta dito, og ang pultahan, og ang 12 ka mga pultahan gisulatan sa 12 ka mga sikta sa mga Pentecostal. Ana unta. So, way siguro tuwa unta ang Assemblies of God. Tuwa unta ang Jesus Miracle Crusade. Tuwa unta ang United Pentecostal Church. Tuwa unta ang EIM, Apostolic Independent Mission. Tuwa unta ang Philippine Ministerial Association. Tuwa unta ang Pentecostal Church of God. Tuwa unta ang GIL. Tuwa unta ang Kingdom of Jesus Christ, kang kibuloy. Tuwa na unta mga igsoon ang To God Be the Glory. Tuwa unta ang AMF, Apostolic Mission Fellowship. Tuwa unta sabunta mga igsoon ang uban pang mga sikta-sikta sa mga Pentecostal nga grupo. Kung gialisdan na nila ang pagkapinili nga katawhan, mo nang pagkatoy-toy gyud ani mga tawhana. Perting toy-toy toy-toy sa tanang mga toy-toy ang mga Pentecostal, ang tanang Katoliko, ang tanang mga born again, ang tanan nga mga Kristiyanos, Baptist, Primitidos, on sa mga toy-toy sa tanang toy-toy. Nangilog og posisyon. Gusto lang mo ilog kay ngano man. Mangangko na lang. Kay ngano man tinuod man gud ngawa sa ilang kamaturan. Munang diha na lang sila tamas pagpangangkon, may na lang. Na at least nakapangangkon sila bisan di tinuod. Muna man lang na ilang katapusang kanabang kalipay na lang at bahala di ta kamaturan kasi ang kuno na to kitang kamaturan, ang kuno na to kitang pinili ka tao bisag dili kita pinili sumalas Biblia, amay na lang nakapangangkon. Pero bisag unsaon nimo pagpangangkon dili nimo maangkon kay ang kamaturan gitug-an sa Biblia daan kinsa ang iyang piniling katawhan, dili nimo mausab. Ang bakak mga igsoon bisan pag dili tuuhan o ang bakak bisan pagtuuhan sa tibuok kalibutan magpabilin gina siyang bakak. Apan ang kamaturan bisan pag imong isalikway magpabilin gina nga kamaturan. Ang kamaturan bisan pag walay mo tuo bisan usa, ang kamaturan magpabilin gina nga kamaturan. Munay timan mga igsoon. We love you in Adonai
but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Dunay, Matef Gideon Silva. Magaingon kaniyong tanan nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo og magatuman niini. Hangtod sa sunod nga higayon, Shabbat Shalom kanatong tanan, maayong gabi. Baruch haba bishem Adonai, dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.